Matod pa sa Juan 14:6, si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi li moagi kanako." Ang kaluwasan mangigsuon anaa kang Ginoong Jesucristo. Dili kita makaadto sa Dios Amahan kundi li kita moagi sa iyang anak. Mao kana nga ang atong dawaton sa atong kinabuhi, mao gayud ang atong Ginoong Jesucristo. Kay siya mao ang atong pangulong pari, siya ang atong manluluwas ug siya ang atong hari. Tanan gibuhat sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Tipik pa lamang kini sa atong mensahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Martes, pitsa 20, niining bulan sa Agosto. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAGA Perigio Sagay. Madungog ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa akong Facebook account o sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Pagkadako sa Gugma Mo O Dios. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, dili ko kini masukod ug matukan. Bisan dunay kapakyasan, apan wala mo ako gibiyaan. Imo kong gitabangan o giampingan, o padayon mo akong giatiman. Kinsa ko, O Diyos, nga imong gimahan, dili ko takos nga imong unungan. Pagkamaan mo, mahigupan ka, maluluyon ka, matinabang ka, ugto
subura sa dakong gugma. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, dili ko kini masukudog matuka. Bisan dunay kapakyasa, apan wala mo ako gibiyaan. Imo kong gitabangan o giampingan, pagpadayon mo akong giatiman. Kinsa ko, O Diyos, nga imong gimahal. Dili ko tapos nga imong unungan. Pagka maayo mo, sa dakong gugma. Kinsa ko, O Diyos, nga imong gimahal. Dili ko takos nga imong unungan. Pagka maayo mo, mahigugmaon ka, maluloyon ka, tinabanta. Oktubura sa dakong gugma, oktubura sa dakong gugma, oktubura sa dakong gugma. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Og karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon og sa inyong igdulong og alan na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Hebreo Kapitulo 5, versikulo 8, hantod na sa versikulo 10, giingon din eh. Apan bisan siya mao ang anak sa Diyos, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinagi sa iya mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, ug ang Dios nagpaila kaniya nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Mao kini ang ato mensahe kun balanong pulong nining takna, ug kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw ug kini giuluhan si Jesus ang halangdong pangulong pari. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan. Ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo no sab kang gipasidunggan og gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon. Migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Hebreo. Ablihin na usab nga mo makasing-kasing karon, andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan nini nga mo mapulong arong as kanunay kaming tanan padayon gayud nga magkinabuhi oyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe ug dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit nini kay wala man ako'y mahimo kun wala ikaw ug akong giampo nga ikaw, O Dios, padayon nga magpauswag ug magpanalangin sa tanang katawhan nga nahimong kabahin ini nga mombulhaton nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulhatona og ampingi, O Dios, ang ila makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab kadto makatawhan nga kanunay nagapaluyo sila mapagampo alang kanako og alang nining nga mombulhaton. Panalangin ni, O Dios, ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit sa silangan kasadpan amihanan og habagatan.
O Dios, pasayloa kami sa among masala ug ayuha kadtong adunay mga sakit o mga balatian. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato minsay karong makigsuunan kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw nga din giuluhan si Hesus ang halangdong pangulong pari. Mga igsuon si Ginoong Hesukristo, mao ang gitawag halangdong pangulong pari natong tanan nga mga nagatuo kaniya tungod kay siya mauman ang makigatubang ngadto sa langitong amahan aron nga mapasaylo ang tanang sala sa mga tao sa diha nga ang kada usa maghinulusol o mangipasaylo sa ila nga mga kasalanan. Ug ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo mga igsuon mao nga iya tang gibayran sa iyang dugo nga bililhon nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Ug ang maong dugo giandam niya aron sa diha nga ikaw ako maghinulusol o mangipasaylo ang atong mga sala, pasayloon dayon. Og ni anang panahuna, malimpyo dayon ang atong makasing-kasing og isipo na dayon kita nga dili makasasala kundili isipo na nga makatawahan sa Dios o mga matarong. Mao kana mga igsoon ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo kay gusto niya nga daghan gayod ang makaangkon nining gitawag kaluwasan sa kinabuhi sa makatawahan. Mao kana nga importante kaayo mga igsoon kining ato nga pagpangayo og pasaylo ngadto sa atong Ginoong Dios sa matag higayon nga kita modangop kaniya sa mga pag-ampo. Kay naanatay labang pangulong pari nga mao si Ginoong Hesukristo nga nagbayad sa atong mga sala ug ang iyag yung gibayad mao ang iyang dugo. Ang maong dugo iyag yung giandam aron nga sa diha nga kitang tanan maghinulsol mangayo tagpasaylo ang atong tanan nga mga sala iya gayod nga pasayloon o iyang pagahinluan. Og sa matag higayon nga kita mangayog pasaylo ngadto sa Dios, dili usab nato kalimtan ang pagpasalamat ngadto kaniya tungod kay maulang ni ang atong mabayad o atong mabalos sa kaayo sa Dios atong kinabuhi nga siya andam nga mo pasaylo nga wa natay angay panghimoon pang mga sakripisyo. Kay kun ibase ang paglimpyo sa sala sa tao sa karaang panahon, dili mapasaylo ang tao kaniadto kun siya dili mohalad og baka, kanding, karnero, tukmo o kuyabog nga salampati. Og kato nga mong pamaagi mga igsoon lisod kaayo apan gihimo kining sayon ni Ginoong Hesukristo sa diha nga siya midupa dito sa krus sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa tanantang mga sala. Og sa maong hitabo mga igsoon, dito gihimo ni Ginoong Hesukristo ang iyang pagka pangulong pari. Og sa iyang pagkapangulong pari, gitawag siya nga labaw nga pangulong pari. Kay ang iyang paghalad sa iyang kaugalingong dugo, iya mang kadtong gihimo para gyud sa tanang katawhan, dili lamang sa Israel, kundili sa tibok gayod nga kalibutan. Nanhitan ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Hebreo, Kapitulo 5, versikulo 8 hantod na sa versikulo 10, giingon dinhi. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iya mga pag-antos. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 8, gisgutan ni Apostol Pablo nga bisan si Ginoong Hesukristo mao ang bugtong anak sa Dios, apan nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon sa amahan pinaagi sa iya mga pag-antos. Ug nasayod ba kamo mga igsoon ngano nga si Ginoong Hesukristo misunod sa kabubuton sa Dios tungod kay gusto niya nga makaangkon kita sa kaluwasan. Og nagantos ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon tungod ra usab sa atong kaluwasan. Sa ato pa kining tanan gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo alang sa atong kaayuhan. Busa dili nato abusuhan ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa ato siyang alagaran nga tinud-anay aron nga dili mahimong sayang o usik ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo alang sa atong kaluwasan. Padayon tas bersikulo 9 matod pa, sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga magmasinugtanon kaniya. Dinhi sa bersikulo 19 gisgutan nga si Ginoong Hesukristo na hingpit tungod sa iya mapag-antos alang sa pagluwas sa katawhan. Og tungod niya na gitawag siya nga tinubdan sa dayon nga kaluwasan. Kini nagapasabot nga ang dayon nga kaluwasan mga igsoon anaaragyod kang Ginoong Hesukristo.
mao kana nga angay nga atong alagaran ang atong Ginoong Hesukristo. Magmainiton kita, magmatinud-anon kita diha kaniya tungod kay siya mauman ang tuburan sa dayon nga kaluwasan. Ang tao dili maluwas kun dili moagi kang Ginoong Hesukristo. Matod pa sa Juan 14:6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. Ang kaluwasan mga igsoon anaa kang Ginoong Hesukristo. Dili kita makaadto sa Dios Amahan kun dili kita moagi sa iyang anak. Mao kana nga ang atong dawaton sa atong kinabuhi, mao gayud ang atong Ginoong Hesukristo. Kay siya mao ang atong pangulong pari, siya ang atong manluluwas ug siya ang atong hari. Tanan gibuhat sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Ug tungod niini, gitawag ang atong Ginoong Hesukristo nga tuburan o tinubdan sa dayon nga kaluwasan. Ug ang makaangkon nining gitawag dayon nga kaluwasan mga igsoon, mao ang makatawhan diin magmasinugtanon kang Ginoong Hesukristo. Mao kana nga angay nga aton tun-an kanunay, pamalandungan kanunay ang mga pulong nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa basahon sa Mateo, sa basahon sa Lucas, sa basahon sa Marcos ug sa basahon sa Juan. Kay niining upat ka mga libro gisaysay ang mga nabuhat ni Ginoong Hesukristo ug ang iyang gipangtudlo ngadto sa iyang mga tinunan. Ug samtang kitang tanan magatuon, magapamalandong niini, nan matawag usab kita nga mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimo kitang mga sumusunod kaniya, mahimo kitang buutan, mahimong matarong ug tungod ni ana kita makaangkon gayod nining gitawag dayon nga kaluwasan. Kay kita mahimo naman unya nga magmasinugtanon sa atong langitnong Amahan. Napadayon ta dinhi sa bersikulo 10 matod pa. Og ang Dios nagpaila kaniya nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 10 gisgutan nga ang langitnong Amahan ang atong Ginoong Dios nagpaila sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo nga usa ka pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Si Melchizedek mga igsoon kini siya usa ka hari sa Salem sa karaang panahon sa panahon ni Abraham ug siya nahimong pari sa halangdong Dios. Si Ginoong Hesukristo mga igsoon gitawag nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Wala siya tawga nga pangulong pari sa laray ni Aaron o sa laray sa mga Levita kundili gitawag siya nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Ang pangutana nganuman nga si Ginoong Hesukristo gitawag man nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek, dili man sa laray ni Aaron o sa mga Levita, tungod kay si Ginoong Hesukristo usa man ka pangulong pari ug unya gitawag usab siya nga hari sa mga hari, tungod kay si Melchizedek usab hari man sa Salem ug nahimong pari. Pero kung buot hunahunaon mga igsoon, si Melchizedek nga hari sa Salem nga pari usab sa halangdon Dios sa karaang panahon, ubos ra siya kung itandi kang Ginoong Hesukristo, tungod kay si Melchizedek tao lamang mga igsoon sama kanato. Lahi kang Ginoong Hesukristo nga siya mauman ang bugtong anak sa Dios nga nagpakatao. Ngani matod pa sa basahon sa Juan nga sawa pabuhata ang tanan ang Ginoo diha na. Ato ni mabasa sa basahon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 4 matod pa sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Bersikulo 10, ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Bersikulo 14, ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Amahan. Dinhi mga igsoon giklaro nga si Ginoong Hesukristo diha na sa wala pa ang tanan, tungod kay siya mauman ang pulong sa langitnong Amahan. Mao kana nga si Ginoong Hesukristo matawag nga Dios, tungod kay kabahin man siya sa Dios kay siya mauman ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Ug ang tanan mga igsoon giluhatan sa atong Ginoong Hesukristo. Gihimo niya ang tanan alang sa atong kaluwasan, busa angay lamang
nga siya atong dawaton ug atong alagaran sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug angay nga ato siyang pasalamatan kay iyang gihimo ang tanan alang sa atong kaayuhan. Namatod pa si Ginoong Hesukristo gitawag nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek, pero wa nagpasabot nga labaw si Melchizedek kang Ginoong Hesukristo, kundili gipakasama lang siya ni Melchizedek kay si Melchizedek pari og unya hari usab. Og ang atong Ginoong Hesukristo siya gitawag usab nato nga pangulong pari, og siya usab nahimo nga atong hari, ngani gitawag siya nga hari sa mga hari og Ginoo sa mga Ginoo. Naniining tanan nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon, dili kinitiaw busa angay nga atong balusan ang atong Ginoong Dios sa atong tinud-anay nga pagpangalagad ug pagpagamit kaniya, aron nga daghan pa unya ang makatawhan nga makaangkon usab og kaluwasan diha sa ilang kinabuhi, aron nga dili mahimong sayang o usik o kawang ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Kay gusto niya nga daghan pa ang maluwas ug daghan pa ang makaangkon sa kasiguruhan sa kinabuhi. Panahon na usab nga ako magahimo sa pag-ampo, akong gangyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radio. Niaton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo ug sinatia. Si Ginoong Hesukristo ang atong mananambal, kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan ug magatubag niini nga maong pag-ampo. Sa Diyutang Hikapugin. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga imo gayong gitaniyag ang kaluwasan dili lamang sa nasod sa Israel kundili sa tibok gayod nga kalibutan. O Dios, pasaylua kami sa tanan namo nga makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing ug himo akining limpyo o putli diha sa imo atubangan. Ginoon Dios, panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan o sulbara ang among mga problema. O bubuoy kami o Diyos sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Panalangin ni o Diyos ang buhat sa ilang mga kamot, samas pamaol, panagat, negosyo, pagpamoy kahayupan o uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ampingi o Diyos ang ilang mga kinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Og ayuha o Dios ang buta, bungol, bakul, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, patol, high blood, diabetes, arthritis, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, mayuma, insomnia, mga grabe o ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagiskamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanan kamot alang sa mga milagro og banguna ka ng anaa sa banig sa balatian, maluoy ka. Og baguha sa hingpit ang imong makatawhan og tangtanga ang mabisyo. Og himo ang tibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ug amo siyang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan, nga tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabii, labi na nining adlaw nga Martes, nga imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amon usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo, o ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin.
Karon ako nung sab nga pasalamatan kinimo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Carmelito Lagura sa Ubuhan District, Tagbilaran City, ni Nicolas Oglibrada Hangad sa Patrocinio Cortis Bohol, ni Leonardo Araw-Araw Jr. sa Daurong Danau Panglao Bohol, ni Tatay Carlos og Nanay Ipay Lamban sa Kandungaw San Isidro Bohol, ni Matilde Samputon uban siyang pamilya, ni Nani Biga sa Airport Tagbilaran City, ni Restituto Jr. og Julian Badilla uban siyang pamilya sa Dampas Tagbilaran City, ni Gualberto Gutierrez sa Lourdes Panglao Bohol, ni Ina Dumadapat uban siyang pamilya sa Bakong Tubigon Bohol, sa Bautro Family sa Tubigon Bohol, ni Mercedes Estapia uban siyang pamilya sa Upper Tamlot Street, Tagbilaran City, ni Sabino Mihari sa Poblasyon Panglao, ni Virgilio Tagra uban siyang pamilya sa Boe District, Tagbilaran, ni Tiborcio o Gregoria Divinosa sa Baunos, San Isidro, Bohol, ni Rony o LP Badilla uban siyang pamilya sa Dampas, Tagbilaran, ni Linda Eugene o Mian Leonis o Ramon Bilisa sa Kansubayon, Loon, ni Nanay Felisa Biodadi Badilla sa Kansubayon, Loon, ni Bendoy Siri o Dindin Badilla sa Palapag, Northern Samar, ni Samuel o Rona Badilla sa Bacoor, Cavite, ni Marlo o Bilma Badilla sa Dasmariñas, Cavite, ni Opimia Alvarado sa Buoy, Tagbilaran, og ni Juan og Binancio Diez sa Poblasyon Katigbian. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod. Og ang atong Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod og maghatag sa talagsaong pabor sa inyong kinabuhi. Karong adlawa Agosto 20, adlaw ta nga Martes. Ang ato nga maong panagtigom anha pagaymoon sa Dao Plaza sa Dao, Tagbilaran City karong alas 8 sa buntag. Agosto 27, adlaw Martes, anha sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City, atbang sa Maytaklubo. Pagkalas 12 sa Udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT, Josefina, Sambuanga del Sur. Agosto 28, adlaw Miyerkules, anha sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, alas 7 sa buntag, atbang sa Municipal Gym. Pagkalas 8, anha sa residensya ni Uncle Fredo o Auntie Leticia Baroy sa Dapaon, Sindangan, Sambuanga del Norte, Loyo sa High School, dool sa LBN Apartment. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, Loyo sa Gasoline Station, dool sa Terminal. September 4, adlaw Miyerkules, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. September 5, adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. September 6, adlaw Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, atbang sa Tokwins Corporation nga nagbaligyag Multicab. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkaalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. September 7 sa Compostela Nabunturan o Santo Tomas. September 8 sa New Corilla, Tagom o Lupon. September 9 sa Panabo City. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, text daan ka nako arong imo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. O kini akong pagwali sa radyo, madungo usab sa to YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. Og hantod na usab ugma kini si Pastor Sto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios,
ug away pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Manakanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapag niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat, o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.